usa ka tinun-an ang nireklamo sa kapulisan nga giingong gidagit siya sa wala mailing lalaki luwan sa puti nga van o giingong gilugo sa Barangay Banila, Dakbayan sa Subo sa niaging semana. Gisubay karon sa kapulisan ang maong insidente. Sanglit aduna may susamang panghitabo sa Barangay Talamban. Ania ang dugang detalye sa report ni Kenneth Torres. Usa ka tinun-an sa usa ka unibersidad sa Dakbayan sa Sugbo ang nagpa-blatter sa Mabolo Police Station human matod pa gipugos pagpasulod sa usa ka wala mailhing lalaki luwan sa puti nga van ug nilugos kaniya ni adtong Hulyo 10. Matod sa hepe sa Mabolo Police Station nga si Police Captain Dexter Basirgo, samtang nagbarog ang biktima daplin sa dalan, kalit kini nga gibira o gipugos sa pagpasakay sa usa ka puti nga van. Nisaysay sab ang biktima nga gihulga siya sa suspect nga patyon kun musumbong sa mga pulis. Wala sab nakakuha ang kapulisan og CCTV footage sa dapit sanglit guba ang CCTV. Dugang ni Basirgo nga adunay susamang insidente nga nahitabo sa Barangay Talamban, din usa gihapon kaputi nga van ang midagit sa usa ka dalaga og giingong gilugos. Padayon ang gihimong imbestigasyon sa insidente. Kenneth Torres, Newsbits.